tungod kay daghan kayong nangutana og na-intriga sa ako ang pagka-vlogger. So karon sultihan ta mo kung pilay ako ang ma-income every month. Kaya daghan kay nangutana nako nga Sir Tristan dato na kay ka. Sir Tristan kanang vlogger man sugod daghan na kay ka kwarta. So ganiha nikuha ko sa ako ang sweldo sa Facebook. So sultihan mo sinuod kung pila gyud ang income sa usa ka vlogger. So ako ang follower is less than a million, so naara sa 300,000 kapin ako, 300,000, yes, 300,000 ako ang followers. So dili kayo ingana kadako ang ato ang income. Although maka-income ta no, pero dili gyud as in dako kayo ato ang income. So mo na nga naana ko karon diri ang ako ang na-income sa ako ang pag-vlog. So mo ni siya ang ako ang kina-income pag-vlog ko. Kubantay mo, kung nakabantay mo sa atuang oh, di ba? Mao ni siya ako ang income sa ako ang pag-vlog. Kini siya. So kung imo to mas daghan ang 100 unya tag 50. Ako ning gituyo para dali ra ta makabahin-bahin sa kinsay pwede hatagan ani, kinsay pwede ato ang sharean. So mao ni ako ang income sa ako ang pag-vlog. Kini siya. Kini. Oh, nakita ninyo? Kana. Oh. So mao na siya. Dayon ato ang income sa stars. Kana siya. Oh. So kung imong totalon tagano ninyo pilay akong na-income. Actually dili gud siya ingana ka dako, although more than 10,000 ni daghan lang ni siya tungod kay daghan man ang 100 unya daghan pud ang 50. Actually ako ning gituyo para ako ang dali ma-distribute ba sa ato ang mga dapat hatagan, sa ato ang mga kinugos, sa ato ang mga actually ako mga kinugos wa gyud ni contact ako no. Unya dili ingana kadako ang ato ang income. So ako nang isulti ninyo no kung pila ako ang income, dili gyud siya ingana kadako ato ang income. Pero mulapas og 10,000. Pero dili pud siya every month. Di ba? Every month di man siya magpareha ang income gud na mag-income ta og 5,000, 6,000, unya maabot og 10,000. So magpasalamat gani ko usahin ninyo nga naay mo share silang blessings na pinagi sa pag-send og stars. So maka-income ta og gamay. So mao na siya mo, sir, unsa may income man, unsa may sample sa income. Now, hatagan ta mo sa sample sa income sa so mao na tanan mao ni kini. So unsa may sample sa ako ang income sa Facebook. So sultihan ta mo sa sample ha. So mao ni ang sample sa ako ang income sa Facebook. Basta nagtuo mo nga daghan kay ko og views, daghan pug kaayo ko og income. Na ako'y video nga naabot siya og 6 million views kadtong nag-viral nga TikTok. Unya the rest na ay tag 1 million views na. Unya tag 100 kapin 500, 600 na ay 700 views, 1,000 views na ay 200, 300. So ingana. So dili kay ingana siya kadako nga income. Actually ang income ang good dili pud mag-agad sa views. Mag-agad ni siya sa ads nga inyong tan-awon or sa mga ads nga tan-awon sa mga tao. So tagaan ta mag sample lang. So mo ni siya tan-awon ninyo guys. Mag-sample ta ani ha. Mag-sample ko niya ako man ning page no. So mo ni siya ang page na to nga Shoutout Radio kana. So na ay 320 ka followers. So mo na ako ang gi-upload nga video katong paglas. Dayon mao ni siya ang kadtong 6.5 million views katong nag-viral nga TikTok kini siya. Kana siya. So aton tan-awon kung pila ang iyahang income ani. Para makibalo gid mo ba nga maingon mo nga dato na kay ni Sir Tristan kay naa siya video nga nag-viral nga naabot og pila ka views? 6.5 million views. So mo na siya no? 6.5 million views. 6 weeks ago. So mo na siya ang income no. So kini siya no, katong nag-viral no. Ang yang income is kini siya $239. So mo na siya ang akong income
So mo ni siya ang kung nag-viral nga video is $239. I do not know sa pagpila na siya no. Pag 100 gani is 5,000, 200 is 10,000. Pero last ko man ni siya last November. So mao na siya. Dayon, ang uban ako mga videos like ini na nag-income ni siya og $28. So kani siya $28. Then kini siya $27. Kining menu na ba ko or wala pa kini siya kini. Oh, so mao na siya. So daghan kayo siya og kanang mga videos nga actually gagmay ra gyud siya og kuan, gagmay ra gyud siya og kining basta wala yung kining $72. So mao na siya. So moipon ra na silang tanan. Dayon ang kadtong video na mo kini video na ko kini nag-TikTok ko ni sayo kini siya kining nasayo kini siya kini nasayo ko. Akong income money is $55. Oh mao na siya no. Dayon ang kadtong kini siya daghang kausaban so daghan man siya views no kini siya naka-income ko ani og pila $62 mao na siya. Dayon ang dako sa dani di man kay siya dagko no kining ang kadtong video na mo sa ako ang papa o sa akong mama asam to dapita kadtong ako silang gi-interview asa to dapita ha o kini so kini siya sa akong mama o papa kini ni income ni siya og $40. Income ato ako ang papa o mama akong ihatag nila kay ilaha man tong video so mao to siya nga dili gyud sa tanang panahon nga dagko kita og income makabot siya 1,000 kung imo siya ipunon maabot siya og 1,000 kung maabot siya 1,000 that's 50,000 so kung imo tanawon tanan nara sa 40 60 naaray 200 kato nag-viral na ko nga video is $236 so dili siya nga nakadako so hopefully mo support lang gihapon mo para sa itong mga videos pero actually enjoy man sad ko sa kuang gibuhat ngo nga ang ako ang pag-earn sa ako ang mga videos murag nahimo lang siyang bonus na although kinahanglan ta og kwarta gyud pero nalingaw man ko sa ako ang gibuhat ingan ni man basta malingaw kasi imong gibuhat makalimtan nimo ang imuhang kanang income kay nalingaw man ka nag-enjoy man ka wala man nimo gipugos ang imong kaugalingon para mobuhat ana ikaw man gyud mismo ang nagbuhat so nag-enjoy ko sa ako ang pagbuhat og videos nalingaw ko sa akong pagbuhat og videos at the same time ako ang utok sad magsigi og function magsigi tuyok at least dili ko maabot sa punto nga mahimong limtanon tungod kay walay gamit-gamit ako ang utok so mao na siya guys no ako ang masulti ninyo nga sweldo sa Facebook so na ako daghang followers no 300,000 kamong mga followers no 300,000 kapin salamat kay ninyo unya dako ba akong income so mao ta akong income kato nyo nakit ang ganiha so na ako'y 1 million views na ako'y 4 ka videos nga million views ako ang kaugalingong video no pero naman ko'y video diyang ako ang gi-post nga naabot og million nga views pero I am not claiming it as my own kay dili man ako so daghan kayong salamat ninyo unya thank you kasi inyong support daghan kayong salamat Happy New Year nya manghinaot ko nga malipay pod ang ato ang mahatagan unya sa ato ang mga gagmay nga pahalipay. So pagkaron kana lang sa God bless and may God bless us all.